Hai, aku si Teacher Dan. Hello mga bata, magtuon ta karon sa litrang T, yang tingog. Litrang T, yang tingog. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang T. Tuwalya. Takore. Television. Chaa. Talong. Mga buluhaton, ilha ang ngalan sa mga hulagway. Unsa ang sinugdan ng tingog niini? Markahi og check ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga sunod, ilha ang ngalan sa mga hulagway ug ikahon ang naay tingog nga sunod mga bata, lingini ang hulagway nga naay tingog nga. Karon mga bata, i-check ang mga litra nga anaay tingog nga ali mga bata, magbasa na ta. A. Ta. I. E.
atong basahon ang mga musunod. Mga silaba. Ta. Tu. Ti. To. Mga pulong. Mata. Tasa. Bata. Tisa. Otso. Pulungan or phrase. Naa sa mata. Ang tisa. Hugpulong or sentence. Si Besa na ay utso katasa. Karon mga bata, mag-story na ta. Ang uluhan sa atong story, ang bata nga si Tata. Si Tata ang buutan nga bata. Nagpuyo siya sa tibasak. Siya tabian, bibo ug masaba. Mauso ang iyang sinina sa masa. Mga pangutana, kinsa ang buutan nga bata? Asa siya nagpuyo? Unsang iyang kinaiya? Unsa nga klase ang iyang sinina? Susama ka ba kay tata nga buutan? Ngano man? Karon mga bata, atong isumpay ang mga linya para makasulat og litrang T. Ipadayon pagsulat sa litrang T sa linya. Taghang salamat! Bye-bye!